sa laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Ano man ka? Uso pa nito mo? Nga naman ka, day? Si Tom nagsuka! Dalagi sa giinom! Ginuo ko! Dalagi sa giinom nga tubig! Unsa? Unsay tubig? Tubig ang giinom ni Tam? Oh, duha ka pitsil! Unsa? Ato nga niyo si Tam! Tingalig mo unsa to siya! Dagi na kay siyang nasuka, Angkol! Tara! Ato rin na to! Ari! Unsa man tayo nasodsi ang ooy nga nainom man siyang dagang tubig? Ginuo ko! Naon sa mataw ka, Tam? Nalong nino magkagdagang tubig! Abi na ko, healthy na, Uncle. Healthy kung ianam-anam ni mo pag-inom. Dili kay kausahon ni mo. Tanawa, nagsuka na hinuon ka. Nangluspad biya ka, oh. Bugnaw kayo mong singot. Unsa may tabal ini, ha? Di sa tingali ni pwede nga paim og tubig init! Oh, tanawa. Nakadungog na garis tubig, ni digwa na. Tam? Sakit imutian? Di man. Awambot. Wow, kasabot. Kasukaon gyapon ka? Haplas na katapat ini! Ambi to haplas bidira! Ambi! Uncle, Oh, kung mata day ka? Mata na ka? lagi ko kabantay nga. Nakatuog ko. Katuog ka samtang gimasahin ako imong likod og tiil. Ya, kumusta imong gibati? Okay naman. Asa rin si Jira? Nagkuyog sila si Sofia. Mamalit ko to sila pagkaon. Oh, hupaw man ka. Na ako isulti na mo, Uncle. Unsa man? Ay, kasuko ha. Usam day na ba? Ayaw lagi kasuko. Sige, di ko masuko. Usam day na. Gusto mo unta ko mahubog. Oh. Kakuygon kay ko sa akong mga classmates nga nag-inom. Pero wa lang gyud ko. Ni paulit lang gyud ko og iniinom og daghang tubig. Sorry, Uncle. Nga man nga gusto ka ba untang mahubog? Gusto ka lang masuway unsay mahubog? Ako ra untang i-try ko kung tinuod ba nga makapawagtang problema ang paghubog. Nga? Nga nung wa man ni masuway? Ako mang nauna nga kung makapawagtang problema ang paghubog. Nagsige na unta kag hubog-hubog. Very good. Bright bata. Liwat ako. Sabot ko ni Modong. Apektado ka na gyud sa mga pangitabo. Pero ayaw pa na, anak. Ulabay ra na. Hinumdumi. Hinumdumi gyud. Nga way permanente ning kalibutan na. Mabitaw nga wa gid ko magpadaan, Uncle. Pero sakit man gud ang akong dughan. Maong ninom lang kong daghang tubig. Nagsuka na may noon ko. Kaya nagbuto naman to imong tiyan. Di na ko musabad to, Uncle. Lain na sa akong gibati eh. Hangtod no. Napailain. Pero di na yung parehas kanina. Okay ra na. Mawa ra na. Unya kung makahigop ka nag-init ka sa baw, mawagtang na na. Ang importante nga nahibaw ka na. Nga bisan unsang sobra, di gyud makaayo. Sama gud lang masobrahan tas kagwapo. Ilugan tas mga chicks. Yang ending, wa gyud bisan usa. Oh, kasuway sa di ka na, Uncle. Kanos ka man na itabo? Karanggot. Ano? Doon na bugoy ako. Wa bisan usa. Di ba, ang pasabot ba, kanos sa ba na itabo nga, giilugan kag chicks? Mangunay ba di bata? Away ulay do. Sana akong ingon ninyo. Temporaryo ra gyud ang mga kaguol. Unsa may pasabot mo na, Uncle? Nawagtang ang problema? Maragwa tingali. Oh, Naanad na lang ta. Sakto ka Jira. Wa bawagtang ang problema.
Pero di na kayo apektado. Kaya naana naman ta. Di ba? Magkahimo lang kita pagkatawa. Bitaw sa? Naaday kay good news, Uncle. Hindi ta. Kay good news. Ano na? Hani? Hindi pasaligan mi sa among teacher sa arts nga ini-college na mo. Pwede man ipasulod nga scholar. Ipasod mi niya sa performing arts sa school. College? Mo college ba di mo? Wow! Congrats mga anak, ha? Doon na sa trabaho na allowance. Tagain niya ko, ha? Ika-college pa na nila make. Sa umabot man may tabo kon, may tabo man. Kaya di kita nagunit sa umabot. Ibaw ko, anak Pablo, eh. Di na kinahanglang imo pa ng isulti. Siyempre, nagpasidaan lang ko. Daotan ba na? Dautan gyud na pa. Ha? No. Ang talaong sa kanako. Mingon sa kang na-brainwash na akong iyong mga anak. Ha? May buot na oy, make. Ay, gyud. Nganong ka, Jira? Nganong mayroon kang daotan nga magpasidaan ko? Di na lang ako mag-tell pa. Pagtel lang diha. Dabanhaw na sa lika pa. Ngano di ay, namatay di ko. Nganong maingon magkang nabanhaw ko. Wow! Si Christ ka pa? Si Christ naman ang namatay nga nabanhaw. Tanawa. Nakadungog ka sa sinultihan sa kong mga anak, Pablo. May kay minsulto na ako ng ilang amahan. Way respeto. Giunsa man mo sila pag matuto. Nganong wa naman yung mga batasan. Way mga respeto. Eh, hilasa. Iluwa nang ikaw ng chewing gum, Pablo naman. Make, iluwa na. No comment na lang ko na, Make. No comment ko. Ayaw paningli si Uncle sa pag-atiman na mo pa, uy. Ikaw ang angay na mo paninglan. Kay ikaw ang among amahan. Imong obligasyon ang pag-atiman na mo. Oh, diri na bitaw mo na ako. Ilagid mong gikuha. Unsa man mo na amnesia. Nalimot mo sinetabo. Ila pa magani kong gipapriso. Imo naman sang saha pa. Unya karon, mudiman kag respeto? Pwede ba? Di na ta magsigbalik-balik o hisgot, ana? Sa muka, oy. Basta naagani ka pa, no? Ingani yun may tabo pirmi. Maglalista. Bati agad, oy. Tugod kay wa mo'y pagbati na ko. Inigkakita pa lang gani ninyo na ko. Bati na dayon inyong pagtanaw. Ay kung pataka pa. Pag dool pa lang nimo, kwartada ni mo gisgutan. Bisan wa pa diha imo nagipangayo. Ay na lang ta. Bati gyud ko para ninyo, mao ni tinuod. Wa mo'y utang kabubuton. Wa mo matao ining kalibutana kundi patungod nako oy. Wa may malimot anak pa. Pero ang pagpakaamahan, dili diha ra kutob sa pagpakatao namo. Di masagod ikinapagawas na mo pa? Si mama man? Oh, Da, ha? Wag tingog. Siradong bukog. Ah! Ay! Oh! Pa! Ayaw na ta. Uwi ko, Angkol! Ayaw na. Sumbagaw nyo na ako ba? Masagdi na to siya, Tam. Ayaw nagsamot yung kagubot. Asulag yun ang mahana, oy! Malinaw naman ito, Adri! Samok-samokan mo yun! Sagdi na lang. Boring man sa istorya kung way kontrabida. Oh. Bilibagi lagi na akong angkol. Bisa nagkadugo na ngabil sa pagsukmag ni Papa. Nakasulti paghihapon ato. Nakajoke paghihapon. Ingon anak kabuutan ang inyong uyuan. Tagsa na kayo ang parehas anak niya, uy. Pangitao na kayo ng ingon anak nga klases lalaki. Kamo na lang ang unta ni Uncle Tino. Oh, unsa? Ikaw gyud ha? Di ka ganahan ni Uncle T. Jera, mura na mikiksuon sa imong angkol, uy. Kuya ra gyud ang akong pagtan-aw anak niya. Og manghod ra sa diyang pagtan-aw nako. Friends na magikuno sila ni Uncle. Mura raman ko niya kuya si Uncle. Luyas ang angkol, eh. Sige lang. Inikhuman na to eskwela. If doon na niya tay trabaho, niya, taka na tag-kwarta. Pagapuhan nito si Uncle. Aron, doon na ni maibog niya. Dugaya pa sa daan na, oy. Grade 8 pa ganita. Sige lang, good. At least, doon na tayo goal.
Uy, murag seryoso man nga nagsultianay ang kaluha. Unsan man sa kay problema sa duhay. Di ko magpakita nila. Ako silang liputon. Aron makadungog ko sa ilang kipanagsultihan. Dini. Sakto ng pisto ha. Paminaw ko. Palitan niyo na ako si Uncle og wig aron matabunan iyang upaw. O niya, ibabalo na ko yung ilong aron mataas. Pagkapungon yun na to si Uncle. Kipatian gini aning duha sa kunaw. Gibatian gini boss kong dagway. Uncle? Wa mo lingaw no. Ako gini ang gitrapingan og libak. Nakadungog ka, Col? Wa man ka na mo gilibak, Uncle. Ang siwa, ha? Unsa bito inyong gisgutan nga upaw ko? Ha? Unsa bito inyong pagisgot sa kong ilong? Ug labaw sa tanan, mingon mo nga inyo kong pagapuhon. Nga sa ato pa, gibatian gid mo sa kaunaong. Di, Uncle. Paminaw sa Uncle. Agawa gid niyo Mangunay man mo. Paminaw sa lagi, Col. Pa-explain na sa good me. Sige. Explain dia. Gusto mong good me nga ikaw man na mag-eskwela. Kada na mi trabaho. Maminyo na ka. Mao na, Uncle. Dugaya pa sa bana Manggungwes man sa kuana. Oh, sige lang kay pagapuhon lagi ka na mo. Bati gid lagi day kog naong. Di mangud kaayo. Bati gid lagi. Di lagi bati kaayo, Col. Bati gid lagi, di lang kayo. Tengsi ka lang. Sorry, Uncle ha, pero bad man siguro na mamakak, di ba? Mao tingaling bati na gyud kog naong tan-ahon. Kay wa naman sabdi ay ko'y tarong biste. Nangahupas man ang kolor o nangabuslot pa ang ilukan. Ay, ako sa mga kasunis, naguba lang ang sipir. Pilam ni kabuok kuba ang sipir, ha? Uy, tulo naman din ako ba na ihapit ilang G-mats niya. Pasipiran ako. Sus, Ginoo, ang akong mga brief. Bistulo na lang ni kabuok, boslot sa banduwa. Kining usa nga di boslot. Luag sa kay garter. Ay, kaluoyin binako Wa na magyug kapalit og biste. Bisag brief, wow kapalit. Ay noon, hindi mo na makita. Pero palit niya ko ako ning tiguman. Ay, salamat Ginoo. Kapalit gyud taon kog duha ka bok brief. Ako lang ning reserba kung doon ako ilakaw importante. Agwang tahong ko lang unang sulob tong ako mga bosloton nga brief. O luag ang garter para uran. Di na ako ni kuhaos plastik ang bag-o. Uy. Samay na. Uy. Sophia. Hello? Naara ka, Senyoron Pablo? Oh, naraman. Nga naman unta. Aray sabi, akong ipatanaw ni mo akong... Unsa ba, Sophia? Kaltungkol ba, anoy? Di bara akong lababo, Pablo. Kay ba ka mo ayo, ani? Ariya sa palihog, bi. Lababo di ay. Bigog unsa na. Sige, manadayin ko karon. Dakog, liabi tubo. Pablo! Pablo! Pwede tingog Pwede rin tao din kay klase pa man ron ang kaluha. Uy! Wala gila ka. Usuod ko, be. Mangita kog o si Mayo ibaligya. Usam tao ni mga gamitin niya, mga daan man Huwag magintay mo pangwartahan ini. No. Uy!
Jackpot! Bagong brief. Duha ka buok. Bago. Kang Pablo gini kay large man. Kini, mahali na ni. Ah, okay na. Wow! Salamat, Pablo, ha? Na, lahos-lahos na ang tubig. Suman, wala kailangan payo. Wa na. Pila man nimang charge? Charles pa, oy. Usam ka, oy. Hinaad to na ko. Ah, pang-load ni mo, oh. Ah, yun lang yung taghatag diya. Para kini, gamay naman taong kayo, oy. Oh, kung di ka mo dawat, di na ko mahangyo ni mo. Oh, dawata, oh. 500? Gamay ra? Okay na ni, oy. Salamat, ha. Ato na ko kung wala kailangan ipatrabaho na ko, Sophia. Wa na. Ah, ato na ko. Ay, kadit sa di ay. Ano sa Sophia? O niyang gabi iba. Paniyon ko ni mo? May patanaw ka? Sure, sa oras, ha? Himuon ti kang escort. Ha? Mutambong tag-party. Ha? Uy, wa mo ko'y pang-party nga purba. Oh, Oh, 1,000. Makapalit na tingali ka, ana? uy, uy. Sakto din 500 nga imong gihatag niya. Adto ko sa okay. Ay, basta, dawata ni. Ako, di ka mo dawat ini, mangita kong lay escort. Ambi. Oh, Onya, bili ko na ning akong mga gamit, ha? Dito ko palit og sulobon. oh. Doon na nag 300. Nahalin din ang brief ni Pablo. 300 nga malabo. Kini, kainom na ko ini. Hindutas ko pamatir. Ay, liman ka. Gikuha ko escort ni Sophia. Haskang. Kitagaabag yung ko para ipalit ang sulubon. Ato ko so kay okay yung palit og kasulis. Ay, onya. Ato ko sa mall mapalit og polo. Palit ko bagong medyas. Okay pa to ako sapatos. Maram gyapon tog bag-o. Mabunyag ganito akong bagong brief. Hindutas ko pamati, oy. Wow! Congrats, Cole! Biliban ang angkol, oy. Wa ko magdahom ini. Mao dindot yung kayo ako pakiramdam gid oy. Support kid mi ni Mang Cole. Thank you ha, thank you. Naman ko'y kulon, angkol. Nadawat ako sa mong manito-manita. Gamita to. Okay, very good. Unsa man mo oras sa maglakaw? Alas 6:30 ko no. Oh, mao ba? Oh, sige, kaliko na dayon kay magpagwapo pa baya ka. Lagi, maligo na ko karong taon-taon. Lord, salamat kayo ha. Imo di kong isurpresa da. Siya pagi nihagad na ko. Pero di na sa ko magnahon na og lain. Dako na kayo ni butanga nga ako iyang gipili nga mo escort niya sa iyang tambungan nga parte. Excited na kayo, Lord. Salamat yung kayo ni ining kahigayunan. Bebe, pagya ang nagadabi. Pagya. Humutang, Uncle, ah! Humot ba? Go, Uncle! Go! Woo! Ulo naman ni Tam. Di kita magduda si Pablo nako kay wa man ko'y laing hilabtan. Wa tumatarog ang ilang mga gamit nito. Kung may gihikap man ko, ako sa gibalik sa gibutangan. Wa gyud magduda nga may misa ka sa ila ganina. Sorry na lang, Pablo. Nahalin ang imong mga brief.
Kang nindo tagis ko pamati, oy. Mura maog huwag tag-og kalitan na akong problema sa kinabuhi. Wa manggyo ko'y manahon na nga problema bisan usa karon. Way laing niya sa akong nahuna. Gawas amo niyang panag-uban ni Sofia. Unya sa party. Uy, Sofia ang tingali ron. Lagi. Siya gyud. Hello? Pagilis na. Kay maglakaw na ta karon taod-taod. Oo, padulo ko mag-ilis. Kakita lagi kasi kung kagwapo ron. Mao ba? Sige na, oy, pagilis na diha. Bye. Bye. Hey. Kanindot kid paminaw sa tiyong Sofia, oy. Mura man og mihapuhap sa akong mag-ilis ro, ay. Tingnan lagi, unsa pa'y akong ma-imagine. Yay, magsulob na ko sa kumagong brief. Asam to na ko ng butang. Uy, asam to? Magdira ko ipusa. Magdiri naman to. Wala gini eh. Uy, nayabag. Asam akong brief. Patay! Asa dito? Ang duha ginawa. Tam! Tam! Paul? Ari sa gudo! Ano, Uncle? Uy, Ah, wapaligam ka ilis. kita kang bagong brief din, he? Isod pag plastik. Doto ka buok. Puti og itom. Di na ko gipatong. Di ko malimot. Dito din, eh. Wa mo kumusod din, Hikol. Basig, nasuod ni mo sa kabinet, oy. Be. Tabay og tanaw, be. Kinangita ko. Huwag yun ako makita. Lugaw, agod. Buwa mo gipol, oy. Sure ka na dagit ni mo din, eh. Basta nabiyaan na ni mo. Nadalagi taon. Dinhig yun to. Dinhig yun. Di ko malimot. Dinhig yun ako gipatong. Anya, wa man, be. Ato naman yung giukay tanan o tanang suok. Ato nang gitanaw. Wa gyud. Ay, mo dito. Ay, wala. Isupia na na. Tira, tumaga. Tingnan, nag-iinis na ko. Sige. Gawas mo dito. Dalang cellphone dito. Gawas mo. Hello, te. Wa pa nang marag-ilis si Uncle. Nagpagwapo pa. Uncle, Nauna pa man ka. Gawas na dito. unsa may mong underwear? Ako rin bahala. Gawas na dito. Ako ano na gamita, Uncle? Baliha, gamay di mo. Saob ni na ko ron. Magsulog ko itong busloton. O katong luag o garter. Oh, pwede may noong tulak ko utang alpilir. Ang pait lang kung matangtang alpilir. Matusok pa ko. Awa na lang ko eh. Hindi na ko magsulob. Ado na ta. Okay ra ka, Pablo? Okay raman. Murag dili lagi. Okay ra, oy. Medyo di lang ko makatuo nga mutabong kong party uban ni mo. Huy, no big deal, uy. Pasensya nga, giasol-hasulti ka ha. Unsaon nga to, amang gud sa layong dapit ang akong uyab good. Maong ikaw na lang akong escort karon. Sige, paday mo adto. Apil ako nagbuwag na mo. Nagbalik mang good me good. Ay, wa mo di ko makaistorya ni mo, no? Unya, di ka to magsilos ni Kaybaw nga ako imong escort. Maubitaw nga ikaw akong gipili kay sigurado gyud kong dili siya magselos. Bitaw. Aray, sakit. Salamat ha. Nga wag gyud ka mo balibad, Pablo. Ngayon bi kay kasi magsulob. Mau ba? Huwag ka lang masayon ka lain kaya kung gibati ron kinaiwa mahimutang. Napaghuan nga uway hapin. Banat unya tagsayaw ron, Pablo. Pagkitang gilas gyud didto. Salamat ng taon na nagkichika pa si Sofia sa iyang mga amiga.
Lain kaya akong bation kung naa siya sa kong doon. Naimurag, nahubog. Huwag ka sabot o sa gipati. May lang karong kaya nagpuyo na. Pero mura sa gipanog daw. Di ba ka ni panuhuton ron? Ay, may taon ka ito akong bagong pinalit nga brief eh. Mahalo na ba taon ka ito? Hapito mo, 700 ang duwa. Kanya, kalit lang mahanaw na buwa. Tinigom ko maging taon ang akong gipalit ato. Ganong nawa man nga dito naman to sa kwarto. Kasi may kuha. Ang grabe sa kawatan na, kato gigitripan. Pero kung kawatan sad, may lain utang ipanguha. Naukay sa utang mga butang dito. Pero wa man. Kili yung nato kay may kuha to. Pagkalibog yung kayo eh. Ngunong nawagtag to. Naginuktok mga ka, Pablo. Sayo na ta na. Oh, ngano ka? Nay, nakuratan. Ha? Ako, nakuratan. Hoy, naunsa man in taon ni siya, uy. Dali na, paris tagsayaw. Sige. Ayaw rin pag uwaw-uwaw, Pablo. Parihas na sila nato, tao. Sige na, ipakita tayo na imong mga moves, diha. Sige pa kumusayaw. Nanay nagsayaw-sayaw, Trigia. Kumayo biyang litkan ini, aron magpuyo. Kinuo. Kabuhin akong sukot. Kuyapan matingali ko ini. Pablo, Sophia? okay ra ka? Tingin ko okay. Pero okay na lang. Hoy, Pablo! Nya! Oh, uy, naunsa man ka, uy. Ay, sorry. Nali na kuratan paghikap ni mo na ako. Ha? Ako ba? Nakuratan ko. Nakasabot ko nimo, uy. Nabaguhan lang ka nga ni attend kag party nga wa kay kaila. Ay, di man. Ikaw di ay. Kailam ta. Ay di ba, gawas na ko ba, wa na kay laing kaila. Ay, kailam mo ko ng uban god. Kada day Sir Kigaring day, kailam mo ko ana. Ha? Kada day si Carol Marikain, kailam mo ko ana. Ha, hindi partner sayaw, kailam mo ko ana. Kailam ko ana oy. Ha, tubas Jiri Haka oh. Oh, Cecil Cabrera. Ha, digna nga ala di. Oh, kailam mo ko ana. Charis Lara, Alina Corda. Kailam mo ko ana, tubas dyan oh. O kaila di ay mo? Kore kaila nila, pero sila wa kailan ako. Kinsargo ko. Kabos og timawa ra bay ako sa matas katilingban. Asus, char kayo ka, Pablo, uy. Saling kay bag umantanan from head to foot. Hasta underwear unsa. No. Sayon ka pa lamang ay. Ambot na lamang gayon. Oh, nahilom na sad lagi ka. Murag di magyud ka okay, Pablo ba? Ha? Pamauli na lang ta, uy. Ayo. May kugta ni mo. O pagani mo ma-enjoy. Actually, Pablo, respetara man sa ning akong pag-attend ko. Pwede rin kitang muuna. Ang importante nga nakapagkita na ko din. Pero... Ayaw ka bala ka. Ako rin mo diskarte. Diya sa ka, ha? Manangid ko. Oh, ikaw gagawin ko Sophia eh. May ilhan yun ay ko nga hindi ko okay. Pero paminaw na ko. Kung magdugay pa sa bidin eh. Kuya pa na tingali ko. Okay na, Pablo. Pwede na tamunag uli. Asa ka dito rin mo gipark imong multicab? To abas unahan. Ay, top na sa unahan. Pero sige na lang. Kaming sakripisyo na lang. Nagpauli sa bahay. Sulog biday sa busloton. Ay, Pagilyo! Brad, mga pobre taon mi Brad. Okay ring among gisulob. May lang pagkapurma, may lang mi mamurma, Brad. Mayo, di ka mamurma nga di man. Dong. Eh. Kining akong mga alahas, dong. Mga fake man ni. Pwede na gyapon ni baligya, dong. Dili kong fake. Kani ako ay. Correct di. Uy. Bukay mong kasunis. Usa. Ginoo ko. Uy, ala! Giatake siya! Pablo! Ikaw ba? Ikaw ang hinungdan nga giatake siya og namatay. Mapriso ka! Huwag ko labot na eh! Pablo!
pala no. Na-save di ay mo sa pagkuyap ni Pablo. Maog yun. Ay, tuod di ay. Maayo kay ni pauli na ka. Oo, oy. Apin ako makaagwanta ko po sa probinsya. Di man di ay. Maayo raman di ay sa sinugdanan. Ikadugayan. Laay naman di ay, oy. City girl, good ka. Ah, ako sinugatan ni mo. Kamote. Tapol na. Lami kay na. Diasa ko gilain para nila ni Pablo. Ah, salamat. Uy, kadaghan ba ini nga ako namang usa? Kagamay ra ana. Sige ha. Kay ato na ko sa ilang Pablo. Ato kay gimingaw na to nimo. Sophia! Saan yung paracetamol? Kisa may gilan tantam. Ay, hay ate Tiray. Si ako Pablo, gilantan. Oy, karon lang siya hilante? Gabi, pag abot niya, gikan mo sa party. Mao ba? Ay, mao da ito. Ngawa siya sa kondisyon gabi sa inyong party. Naglain na gid ito yung lawas daan. Kadiyo tam ha. Naara ko'y paracetamol. Magkuha lang ko. Ulitaw naman gyud kadung, oy. Nawa lang gani ko pila ka buwan ni taas naman ka. Ing ani naman good ko katong last na nakita, te. Mao ba? Ayo, na lang tingali ko makabantay. Busy naman good kay kate. Sige na sa kaglarga. Lagi. Unsaon nga nag-farm-farm ako ginagmay sa probinsya dong. Nalingaw naman sa ko dito. Pero kadugayan, oy, gilaay naman ko. Mo nga, nipaulit na sa ko din he. Di ara tam o. Paracetamol o vitamins. Tagana ko init eh. Inyo na na. Dadasa di ay ni Tam. Para inyo ni kamuti. Oh, thank you, te. Huy. Ikaw may hatag anak ni Pablo para malipay sa itong makakita ni mo, no? Wow, malipay yun. Bitaw, te. Kuyog na lang ka na. Ato na lagi. Sige na. Salamat ini, ate Sophia, ha. Tara, te. Tara, te, Tiray. Tinuobay ako nakita. Ikaw ni, Tiray? Oo bayan ni mo Pablo eh. Tinuod bitaw, Tiray. Abi gina ko usa ka malulunda. Kinagtuo ko nga na ako sa langit. Wa ko makasabot sa kong gibati makakita na ko ni mo, Tiray. Saba diha, oy. Ipaluto na niyang kamuti sa mga bata aron makakaon ka. Iotot na yung imong gibati, Pablo. Kalain sa day. Bitaw, oy. Lami, kini akong kamuti. Labo, gid ni. Lagi, lami og labo ginang imong kamuti, Tiray. Hagan uno na kaayo ko ana sa una pa. Oh, buringog, mantingali ka, Pablo. Ha? Ano mo, Tiray? Ay kung kawaya, oy, gilantar pa ko. Nga nang yaman ka, hagbara kang kakanunon sa akong kamuti. Ha? Nagkaroon pa man ko nagdain eh. Unsa man ay kamuti ha, imo ipasabot. Ha? Ay, kanagod. Ha? Napadilaing kamuti nga labo. Wa pa di ay kahilante. Sus, wa pa lang kahilante. Gidok-dok ko na ni sa imong ang kamote. Ayaw na, Tiray. Karo ba ito nakita og balik? Banukdok mo dahin ka. Ipalong ako dahin ng kamuti aron magkakaon dahin ko. Kay iutot ko na akong gibati. Nagdaan pang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay na... ay. Ispunting malagi ka, Col. Asa day ka? Uy, niyan lagi ka. Ha? Sa'yo kang gibihan? Gisuspend ang klase, Col. Na-faculty meeting. Yan si Tam. Na-practice ang dance club. Mulakaw ko. Tamo ko kasal sa anak sa kong kumpare god. Katubang imuntang kantahan pero nibaliban ko kay klase ka. Unya deto, way klase. Wa man sa takahibaw daan nga. Masuspend ba day ang klase, Col. Pero may rasad, Col. Uy, kay daghan masagultunanan, God. Exam na mo ugma. Sige. Pagtuon na lang. Dili ka rin man ni hapon, Col. Siyempre, kasal ko na. Kaon ginainig ka human. Sige, Col. Pag-aon biya mo ha. Tingalig di sa mo mga on. Basta kamo rabi ang duha mabilin. Di mo magtagad sa inyong kaon. Mangaon mong good me. Pero unsa sa inyong kaon? Cup noodles na yon. Ato na, Col. Uy, maliit na gid ka. Pag-aon mo ha. Pagluto mo. O, lagi, Col. Ato na ba kay maliit na ka? Okay na mo kung malit. May ako'y mo kasal. Ang cool sad, uy. Ato na ba? Wala yan lagi. Anto na ko.
Paglungag na, Tom. Mag-cup noodles ra ko. Masuko na sa to si Uncle if makaibaw nga nagcup noodles na sad ta. Actually, O i-check ang kaldero. ingon na to nga ato na hurot. Oh, sabay kinalisa yung duha. Isa niyo? Wala, nalalig ka, Uncle. O, anong nabalik mang kadayon, Col? Wa matiwas ang kasal eh. Naksiram di ang laki. Kubo talaga simbahan kaniya. Nakuyapan tao ng anak sa kong kupari. Hasta ginahan. Saka ang dugo sa kong kupari ay. Mao to. Tuo silang among gida sa ospital. Uyawa, good. O niya ang parents sa lalaki? Wa ginikalan ang laki. Gani, bisa amigo, wa. Siya rin usa. Parinti pa sa kong kupari ang mihato niya sa altar. Kaya ang hibawaan sa tanan, ilong tuwapos tong tawhana. Ano niya bawaan man nga snatcher si Uncle? Gidakom siya sa simbahan? May warrant of arrest siya, Col? Wa oy, wadak pa. Unsa rin hitabo? Kasal na no. Human ang mga pangutana og aydo-aydo. Mao to. Niabot to sa parte nga ipasulob ng mga singsing. Niduol na ang ring bearer nga nagbitbit sa undan nga gibutangan sa mga singsing. Labnihon bitaw sa grom dahil sirit og dagan. Siya taranoy, hasta pare. Lugaw. Di gid mawagtang sa kunahon ang hitabo ganiya sa kasalda. Grabe pa istorya ni kumpare Islaw bahin sa iyang umagaron nga luoy kuno kayo. Wa na pamilya. Nagpuyo na lang nga naginusara. Ilumon kuno kayo. Maawawon. Ya, pagkahuman. Hapit siya takiya tuwod sa nitabo. Tawag na ko ay. Good night, guys. Uy, ganun ako magikasal? Oh, hala. Ang anak na siya kong kumpari ang bride. Dining mahina, ato lang bindisyonan ang mga sing-sing. Kasapot sa gibati. Kulbaan kay ko. Ano ako naman ni ang groom? Ang masing-sing. Kaya nindot ako sa mga sing-sing. Nahusam niya kong kamotoy. Kalit bang nangatol nga nagtanaw ko sa mga sing-sing. Ako nang nabindisyonan ang mga sing-sing. Ako na rin! Hindi ko magpanagop! Hindi ko magpanagop! Hindi ko Damgura di ay. Yabag to damgura. Ako naman noon ang groom nga snatcher. Hala no, wag yun ay gihapon mausab si Maki. Nanagko na lang ang kaluha, maurang yun gihapon siya. Imbis mo tabang, sige lang di ay papadlong. Unya, kadi masagka full scholar ang kaluha, so dako na ako gihapon o gasto si Pablo. Mao gyud. Hala, uy, kalabad ba na, uy. Musamot pag yun na yung problema kung makalage ng duha. Mao. Wa ka ganahin na kag-istorya na ko sa. Hey, mulakaw na lang ko, oy. Sorry, Taray, ha? Bugat lagi akong dughan karon. Ha? Nalipay mo ko nga nihapit ka kay na ako'y makaistorya pero May problema ka? Unsa man na? Nisulti unta kadayon. Sige na lang nung kung pangutana bahin Pablo. Unsa man na yung problema, oy. Isulti na kay lisod ba yun ng iluom na. Hala no, isulti good na aron maluag-luag ng imong dughan. lisod kitang mag-expect no?
Kay ma-disappoint lang ta. Oh, ay, imong uyab. Uyab og pamilya. Wa gyud nakahinumdom. Ha? Birthday ni mo? Di ba dugay pa man imong birthday? Dili na ko birthday, oy. Pero, importante kayong panghitabo sa akong kinabuhi. Nabisi lang tingali maong nalimot sila. Kinsa mo ko'y dili busy rong panahon na ba? Pero kung importante nimo ang usa ka tawo, tagaan sa nimog importansya ang mga importanteng panghitabo sa iyang kinabuhi. Mahinumdum ka gyud bisag dili ka pahinumduman. Mausad. Sakto. Pero, unsa gyud di iron nimo, uy. Kay timan-an ako, aron next year, ako'y muuna og greet nimo. Kasumaran ron sa akong first communion. Ha? Wala, seryoso ka? Imog yung first communion karong adlaw? Dili karong adlaw, Teray. Merkulis man ron. Sabado man to pag first communion nako, mga alas 10 sa buntag. Pero mauning pitsaha. Grade 4 pa ko ato nga time. Kuya, wagod nimo. Kahinumdum pag yun ay ka, ana. Ay, kahinumdum kaayo, uy. Nag-uwan pa man ganito pag pamauli na mo. Kuya, wagod ni mag-memory. Dako naman ko ng grade 4 good. Kahinumdum pa man gani ko pag 2 years old pa na ako. Nahagbong ko sa bangko. Unya, giyaw-yawa ni mama akong papa kay siya may nagbantay na ko ato nga time. 2 years old ka? 2 years old. Ngano ka siguro man kang 2 years old ka adto nga time? Nanguta naman ko ni mama gahapon kay nag-video call man mi. Nanguta na ko kung pilay akong edad atong nahagbong ko sa bangko pag bata na ako. Unya giyaw-yawa niya sa papa. Ingon siya mga 2 years old ko na ko ato. Og birthday na ako pagkaugma adto. Kung pagari ko sa kadlaw imong pagka 2 years old. Maog yun. Unya, nahinumduman pag yun na nimo? Lagi. Kahinumdum pagit ko. Kahinumdum pa magani ko sa akong gisulob ato nga time. Hasta pang gisulob ni mama magpapa. Believe bagid na ko nimo eh. Mao nga ma-hurt gid ko kung dili mahinumduman ang mga importanteng panghitabo sa akong kinabuhi, Teray. Makahinumduman ko sa ila gud. Bisag sa laing tao, basta na-inform lang ko. Ako gid ayon ang timan-an. Kuya, wada nimo sa. Karon pa ko nimo da. Tanang gitsika nimo nako sukat pa sinugdanan, mahinumduman pag gina nako, Teray. Detalyado pa na. Oras, adlaw, pizza, tuig, mga circumstances anang higayuna, unsa imong gisulob, location, condition sa panahon. Tinuod ba sad ka itong gipanote ni Sofia sa? Wa ba ka ko kabuang ilang atong babayhana? Pero haskag tinuod. Peligro kung doon ako mga delikadong chika nga nasulti niya. Unya magkaaway mi. Ay, sige ra ba mig away-away da. Mag-amping na ko sa sunod. Dili na ko mga away niya. Lingawan akong Teray, oy. Murag yun sige tuo sa tanan akong gisulti. Pero, ang uban ato, tinuod pa yun. Like atong nataga ko sa lingkuranan. Naapa man gani mga mo-flash sa akong memory nga gikugos ko sa akong papa. Unya nga akong sapatos kadtong guma nga sapatos color red. Pila pa mo kay akong edad adto, no? Asam na payo si Tiray. Nagdali man og naigibitbit. Nag-agtong ginapayong sa amo. Tiray! Oy! Tiray! Tiray! Wala ba ka nagugay? Huwag tingin ka pagatuli ay! Tiray! Pabla! Ano ka sa amo? Aswa, para ako nang imang gibitbit. Kang Sofia ni oy. Habil ko para ako. Unsa din na? Kamote turon. Kay galuto? Of course. Lami din na. Lami malang. Ano mo kulwa pili? Paghimog imo. Naharot na dito kong hinata nga kamote. Wa pa manoon. Pues, pagluto og turon. Sayo na ba na along agon good ang kamuti? Dayon imong dugmukon. Dayon posto nimo og lumpia wrapper. Dayon pituhon. Pwede butangan nimo og latik.
pwede na sa dili. Pares ini. Oo, magluto niya ko. Pero, patilawas ako. Ay, kan Sophia ra lagi ni, oy. Sa mga taong ka diya, oy. Pauli na sa inyo, oy. Pagluto dito. Patilawa lang kong usagot. Ayaw lagi. Pagluto lagi mo. Lami ako din ito, Ray. Siyempre, ako na ko nagluto. Lami, Sofia. Lami kayo, Pablo. Kuha ko sa Ay, ayaw. Ayaw na kayo, magluto rin na siya ron. Sige na, ito na, Pablo. Aron makaluto na ka. Pengkita lang ko gamay. Kaluoy sa intahon, Ana, oy. Oh, pagkuha ko. Ay, ayaw lang lagi, Sofia. Magluto rin na lagi siya. Ako na siyang gitudloan kung unsaon. Ingkit lang ko. Tamal sa ibog ba? Ay, lagi. Sa mga kaoy, moram kag bata. Oh, Pablo! Pablo, balik, oy! Ay, sag dito siya, oy. Naunsa man sa taong katiray, uy? Di man sa kumakahurot ini tanan ba? Pablo! Pablo! Sofia! Sofia! Imo na tanan. Ay, magluto na ko ron. Palit ako lumpia wrapper para sa nagkaon ng kaluha, ilig pauli nila. Unya pa man to. Kauna na lang ni. Nainit-init pa ni, oh. Dili na kayo nilami kung mabugnaw na. Ayaw lang ay, masukos tiray. Di ako makabuot, anak Pablo. Ako na naghihatag ni Sofia. Kung gusto niyang ihatag na nimo, dawata. Kauna. Oh, kadungog ka, Pablo? Sige na. Kauna na dayo na ba? Ay, gilang ko. Pura man sa kong imong kanon sa imong tinanawan. Oh, isa din mo, oy. Ay, Kauna na na. ay lang. Kauna na na. Ay, di ra ko. Sabadi ay kauna na na. Good, sus. Ako'y kauna na, be. Oh, Thank you. hoy! Salbahe! Hoy, kirahan! Da, maon na. Dugay-dugay magkagkaon, good. May pagwa na lang to na ko ihatag ni mo. Kakanunon pa manggani unta ko ato. Ay, Sorry. surihan ang naong nimo. Sa ato pa, Angkol, maong gidaghan na nimo pagluto ang kamuting turon, kaya tagaan pa nimo si Ate Sofia. Og si Papa ninyo. Si Papa? Klaro kayo nga makuwangan pa to siya. Pilar man to kabuok yung nakuha. 5 man tingali ito. Kadaghan na atukol, Huwag gani ka makakaon kay iyong gilab ni. Ayaw na to na as Papa, kuloy. Bitaw, Angkol. Maong iya kang abusaran, kay maayo ra kay kaniya. Tam, Kira, kasabot mo ko ninyo. Siyempre, naglagot mo siyang gibuhat. Aw ako mismo, naglagot manggod ko. 5 kag ako rin yung makaon na to. Niya yung giilog. Magkalagot, oy. Ibog ko kay ko ato. Pero akong nanahuna, dito buhaton sa inyong amahan kung wa pa siya gutuma. O, na, nagpakita lang to unsa ka miserable ang iyang kahimtang. Iyam sa na tinuyuan, kul. Maayo pagod siya glawas. Narbaho man gali ng mga PWD. Siya nga kumpleto, wa, gyud. Iyang tinuyuan nga nung kanunay siya magutman. Bitaw, Angkol. May masakiton siya. Masakiton man siya. Masakitong kag. Wasi kalipay. Wasi kadasig. Wasi pagmahal. Tinuyuan lagi na niya tanan, kul. Duha na kapamilya ang nibiya niya. Napasabot lang na, nga wa gyud siya ayong pagkatao. Bitaw, Angkol. Doon na siya diferensya. Kay biyaan man siya kasawa. Oo, God. Pero, Angkol, sobra ragid ka kabuotan. Imo pa yung i-justify ang mga binuhatan ni Papa. Bitaw, Angkol. Ay, sagpalabi, uy. Kanyaharang abusaran kang papa. Digara nagmaayo amhana. paminawa ko ninyo, ha? Pasabton to maayo. Paminawa ko ninyo. Kaya napasok ko! Oh my God! Ano gitong sama ni Bustahang imong duha ka kamot, Kol! Huwag mo ko sa nauna. Manghugas mo ang tagong kamot. Api ako lang kong plagata. Nagbukal pa magod na mantika. Unsa may itong buhaton, ha? Wala kayong kamot yung kulo. Bubuhay na gini tubig, Tom! Ay, kanang buwade! Bubog ng tubig! Bubog ng tubig!
Maura na imong gianhi Jira para sermonan ko. Wa di ka sermoni pa. Nihangyo ra ko nimo nga pagtarong na. Aron baka kita ang trabaho ug makabuhi na sa imong kaugalingon. Ayun na itong po ni problema ni Uncle pa, uy. Gusto ko na pagkasulti ha. Kaya ano, nagpabuhi ko niya? Siya nagpagkaon ako matag-adlaw? Hoy! Wa akong magyampungad niya para sa kong pagkaon, ha? Sukmagon ko na siya, patakala siya istorya ninyo. Nawara. Wa siya gisulti na mong adili maupa, uy. Pero naguna-una siya nimo. Bisag wa ka magsigig adto niya pero nabalakas siya nimo. Aw, siya mo'y yaw-yawi dito. Iyan na ng problema kung iya kong problema. Kung giproblema ang gani ko niya, kisam siya nagsugot niya. Na lang, nga gusto lang yun ang ipakita ninyo nga buutan kay siya samtang ako salbahis. Papapil kinatohana. Lahi siya na yung style para mupilit gid mo niya ug padayon mong magpalayo na ko. Tanawa ragod ka pa. Imbes matandog kas gipakita ni Uncle nimo. Gilain pa hinuon ni magsabot ang iyang gibuhat. Grabe gid kay ka. Hoy. Ay siyaw-yaw diha, oy. May pagdagaan ko ni mo kwarta para doon ako ipanihapon niya. Oh. Ha? Siya, di ka mahatag. O kung di ka mahatag, pues pahawa. Huwag ko magkinahanglag sermon. Kwarta akong gikinahanglan. Panarbaho! Aron doon na kay Korta? Kamoy panrabaho. Anong doon na mo ikatunol na ko? Undang mo ng eskwela, oy. Di gasto-gasto lang na. Panrabaho na mo. Ikaw, may magyug ka mo kanta. Naidagang nightclub. Nangitag singer. Pag-apply dito. Aron doon na kay ikatunol na ko. Bullshit! Adto-adto mamanggod ka. Ingong bitaw kog ayaw, ni adto yun ka. Di ka lagi ito siya madutlaw istorya lagi. Isang muhilak pa kag dugo, paugat yun ng tawana. Ni-try raman gud ko. Kapila na bito ni suway og istorya niya. Sa una pa. Wa na oy. Hopeless na kayo nas papa. Tam! Kira! Oh, naabot na sa angkol. Una na dito ka. Masunod ra ko. Oh. Niara ba mo din sa likod? Nag-unsama mo din... Oh. Nausama ka, Jira? Wa ko, uy. Siwa. Ay pagliuling yun. Ang hilak mo ka? Nihilak na siya, Col. Kaya may uya naman di iyang crush. Oy! Amaw man ka, Tom. Sumbong ni Uncle B. Sumbong ni Uncle B. Oy! Daga na gyud siya da. Okay rang mohilak ta ng butanga, Jira. Pero mas paghilak, katawa na siya da. Ayaw kayo dibdib ba? Anak mo yun na. Kasabot mo ko anak pa. Muagi mo kita ng kaskras. O muagi sa kita ng masakitan ta. Uncle. Ay, kabalak ka. Huwag ko masuko nga, nagkaskras na ka. Sa ko lang giingon, kasabot yung kay ko anak. Kay gani, ang tud karon. Kuto, berpaghapong kaskras. O, di nalalib nga, may bawt ang atong kras, doon na di ay uyab. Kasabot kay ko anak. Ay. Mao nga, ay padaan na ha, Jira. Daghan ka pa gwapo nga, ikahibag din ang kinabuhi ah. Ako gani, hangtod karon namasin paghapon. Nga may moabot na sa akong kinabuhi. Pero kung wag yun, sa utaman. Naramagod sa palibot ang paraimong, Uncle. Madia, ikaw ba? Mula gani ko na. Kasi mo ko na ba? Muanhi gani to ron. Pablo! Si Tiray? Joke na to, Uncle, ha? Joke na to, ha? Hi, Tom! Naay mong angkol? Diyan ako, Tiray! Lawkawa. Niabot man sa Ate Pero, ay, mayo na lang sa doy. Na-diverting attention. Di na kinahanglan na hibaw siya nga si Papang hinundan sa akong paghilak. Dili na.
Namalit ko mga bagong mga gamit sa kusina, maong ihatag ko ni ninyo. Mga maayong klase ba yan? Ako mga kaldero kaha. Oh, niya pa'y luwag, niya pa'y tong. Kung sa paning uban. Tempa. Kung sa kagay mo tinanawan, Pablo. Abe, gino akong mubalhin na kagpuyo din hitiray. Unsa? Hoy, nga nagod taon nga mabalhin man ko dinhi. Kanindot sa akong bay, mubalhin gid ko ining imong Nasa ka na ha? Imor ba din kong idaon pag-ayo para pagtabon sa tinuod mong gibati? unsa? Uy, Pablo. Bicharay, ikaw ba? Nangugat di dahil yung now. Unsa to? Sinangugat ako now. Nangugat akong now? Oo. Nabot sa agtang imong mga ugat. Unsa? Unsa? Kumitsaray, ikaw ba? Kumitsara. Ay kugagbay. Siya biya. Kumitsaray, mo seryoso. Wa nang imong Sweet! Hi, Sofia. hoy Sofia. Ayaw lang tuglay na pagsabot imong nakita ha. Yabag mo kunin siyang tawhan agad. Okay naman sa good to good. Support ba ako sa inyong love team? Ay. Tingalig nalimot mo ha, nalimot mo. Nagsabot na ba yata nga pure, inigsuon na ning ato. Nga wa ni Malaysiahay. Oo, good. Pero kung kamo gidi ay may gitagana sa kapalaran, makasupak ba gudi ay ta? Bitaw. Na, supakon yun akong kapalaran no. Ayaw gid pagsultik patapos tiray. Kay tingali bayag tulak ng bibig unya di ay kabig ng dibdib. Naghinuktok lagi na si Uncle. Nagunahon na tingali na sa iyang mga leading ladies. Nagawa lagi na ako ganina lagi. Umar yung batanon si Uncle eh. Feeling gwapo kayo lagi. Salamat ganina ha. Katong about sa imong crush? Oo. Gituog gid in taon si Uncle ato. Wa gid siya magduda. Kaya ba man ko nga di ka gusto mo sulti na tinuod? Pero magliso sa kagpamagak. So, ang ending na adto, musulti na lang jud ka. Anak gyud. May gani. Bright sa kay ko. Pero sure ka nga ang iyang gyud na karon mao sila si Ate Sofia ug Ate Teray? Unsan man sa kaya akong mapangwartahan og masa. Kibaligya namang tiray iya mga tricycle. Wa naman ko'y madayban. Ang uban sa mga tricycle, di mo ko kasingit. Tingbayan tapos kuryente ug tubig. Tanawa, nikap sing dugan si Uncle. Kinsa jud kay mas bukat para niya sa? Si Ate Sofia ba ka? O si Ate Tiray? Si Ate Sofia. Murag si Ate Tiray manggod. Si Ate Sofia lagi. Si Ate Tiray manggod. Basta ako, Team Sofia gid ko. Ug ako, Team Tiray. Ay, kalapad sa kong Paita yun yung pobre tao eh. Mga kwarta man tuod, pero murag buwa nga, mawagtang lang dayon. Dugay kayong pagkitao ng kwarta, pero dali kay gastuhon. Mukilab lang. Lupig ang The Flash. Usak yung kaya akong buhaton nga mga kwarta kong dako-dako, no? Manulis pag ako. Lord, joke na to. Joke na to, Lord, ha? Kibaw yung kang di ko makahimuan, ha? Joke na taon to, Lord, ha? Joke na taon to. Ang konsod na, oy! Gataligsik na! Oo, masod ako. Lord, sorry gud, ha? Bisag joke, dito na ako usbon. Sorry gud. Wow, ginis Pablo eh. Bagaag yung naw eh. Mubalhin ko sa ilang bahay nga komportable naman niya akong pagpuyo din sa akong bahay. Parehas ka ron ang gauwan. Tingali,
Wato sila'y tarong tuog kay nagsige pagsahod sa mga tino silang busloton nga atop. May gani, may gasi ugma. Okay ra nga dugay makatuog karon. Pasensya gid mo ha. Wa pagid ko makapaili sa busluto na tong atop. Sige lang good og, busloto na tong atop angkol. Happy naman sad ta. Okay ra gid na. Sabay okay nga, wa mo'y tarong to mag-uwan. Swerte lang ron kay sabado ugma way klase. Sige lang, Angkol. Makapailis lagi ta sa tong atop. Di ako believe ninyo kay positive thinking gid mo. Ikaw mo gigatudlo na mo anak, Col. Mao ba? Ha, sige. Okay masab noon ning sige tagsahod ining mga tino sa uwan kay magamit naman nato pangbanwas sa mga lapok-lapok o pang flash sa CR. Mao ni positive side sa buslot tunog atop, Angkol. Aw sakto sab. Mga ayaw lang ka worry, Angkol. Okay ra gid na. Na, kung okay ninyo, di gyud na okay na ako. Aw, pautanga una tani og para palit og sin para may lisan ang mga top. Na, daga na kay kagutang na ako, Pablo, oy. Aba oy, wala ko'y bayad. Nako'y lista oy. Aw, nakabayad naman di ay ka, no? Oo oy. Pwede ba kung dili? Ha? Pwede ba di kong bayad ni mo nga? Di mo tayo mo undangan. Sim kag paningil. Aw, siyempre. Grabe siya ka ay. Sige imong minahal, okay patawad. Usay minahal. Ikaw ha, filingiro na gyud kay ka ha. Minahal sa imong mata. Minahal nga amigo ba? Ikay feeling ira. Oh, Wait ka human, react din ka. Klaro lang yun. klaro nga unsa ha? Klaro nga unsa? Ada ay. Sige na, pumas na din. Pinagsiyan ba? Di ko pa huwam. Muna ako New Year's resolution. Ah, Akbar mang New Year. Di juga pahuam. Ay, saltuhon istiray da. Pwede ko pahuam ada. Saong ka na mo among atop sa. Di naman tumadag, tapak-tapak. Palit arong ko baga among bahay sa. Ron ang among saog mo among atop. Niyang atop may saog. Dapa man. Ha, sugod na sa pangutang sa Pablo ay. Kaya nagsapaw naman ang gastuhan. Ay, kapoy ba yung tawahan na? Maluoy ta. Pero yaram sad gyud ng tinuyuan ba? Nganong naingon ana ang iyang kinabuhi? Mamasan og responsibilidad nga dili iya ha. Kana dong, 2 ka kilo ana. O katusad o 1 kilo lang. Hoy, Sophia! Oh. Kadagan mo na na imong gikumpra. Maghikay ka? Unsa naman sa doon mo? Sumad sa imong kumpirma? Hey, taon teray. Uy, kuyawan mo sa tanimo, uy. Mukalit naman kagtunga. Oh, nangumpra sa lagi ka. Da, nipalit ako usa ka buok Bombay, oy. Mahal kaayo. Tag 40 usa ka buok. Grabe bitaw, uy. Sa una, 1 ka kilo naman taon ng 40. Pero karon tanawa, 1 ka buok na lang. Pero naagi Bombay nga dili gid mahuro teray. Bisag kapila pa nimo gamiton. Bombay nga tigpag 5'6". Sakpan sa. Sakpanda. Ay, bitaw, oy. Ano daghan man kagipangumpra? Hapit naman taon na mapuno imong basket, oy. Ay, para magunis ilang Pablo ang uban ani. Hala, oy. Maghatagan sa di ay kanila bisag sa pagkaon. Na, kanas Pablo, magsalig na gyud na nimo. Wa sad uy. Sige man nagtrabaho sa Pablo good. Sukat pa man na sa una nga wa na siya magpuyo. Aw, o bitaw. Pero nanagko na lang ng iyang mga pag-umangkon, wa man na siya mo asinso. Nagkalisod naman gihapon hinuna siya samot. Oh, natural kay nag-eskwela pa man na. Tanawa unyang makahuman na sila. Hayahay sa nas Pablo. Na, ambot lang. Basta kay para nako, no? Sayop gyud ang gibuhat ni Pablo. Wa ka makakita sa iyang dagway nga nagkagidlay na gyud. Labi na nag-idara na siya. Tomas, aw, samot. Atong usang adlaw ay, manghuwa mo ta na ko kwarta para ipalit ko no ogsin, kay to na kuno kaayo ilang atop. Wala ko pa huwama, ay. Sumsa iya ibayad. Ay, minyuin na lang lagi nas Pablo. Pakasli na. Unsa? Shuy! Takuha sa dimog tingog, uy.
Kuyawan ng mga tao. Imo masag kong pakuyawan, be. Gipakuyawan day tika. Gipakuyawan day tika nga wa man. Niingon na gani ko nga pakaslis Pablo. Sofia, namong nako ini sa una pa, nga bahala nagmatiguang daga ko hangtod sa kangturan, nung ka nga mupunit ko alang Pablo. Nayabag naman ni Uy. Gibarang matingali ko atong tawhana. Sige naman ko guna-una niya. Ay, makalagot ba ya, Uy? Minyoin na lang lagi nas Pablo. Pagkaslay na. Bahala. Di ganoon ko, no? Ngita ko problema. Kaya na sa kong kinabuhi, ah. Ikaw lang, Sofia. Ikaw lang. Ay, nisura ba sa kayron, uy. Maglakaw na lang yun ko ginahinay, uy. Asa magagwa? Ay! Kabayo pakan nga wakalupad! Ay! Ano maga? Nimal ka, Pablo, uy! Imo mo lang tapakuratan? Grabe sumdag kurat, O ba di ka pakurat tigod? Ikaw may nagkurat-kurat, ya? Ay, sunod na ako, ha? Ayaw bayag yung sunod na ako! Saan do ba yan, Mao ba? Kadaghan may magkasugat, muli kayo mo siya ako. Hadok tigal utangan. Oh, Di man suunta sa tanang higayon nga mangutang ko ba? Ha? dili na mo'y rason, Pablo. Unsa? Hadlok lang siya nga ma-fall ni mo. Oh. Ikaw ba man hindra sa gayo ka, uy? Huwag ka makabantay ni Teray. Sure niya, oy. Lagi! Sa ato pa, kung manguyab ko niya. May paglaom kaayo ka. Suplahon mga idayon ko, bisag mangumidyar ko. Okay, ang nangumitsa naman ka. Pero tinud-an na, di ba na, makita gini mo. Ikaw ba? Tuo gani ko ron. Ay, tinuod lagi akong gisulti. Mahagit mo sa ko ini. Karong gabi bisitaha to dito. Ay, nagkarang gabi kayo. Maligya mo kong balot, anak. Pwes, karon dayon adto dito. Tad itog siupaw. Ayo! Tiray! Hala, Yuhu! hala, uy. Nganong niyam ni tawhana? Ayo! Nagunsam ni siya din, Usan mo sa tuyo, ano? Tiray! Nalimot sa dinong kong sira sa Ayaw! kuralda. Gawason ako, be. Tiray! Yuhu! Hebaw ko! Naar ka diha! Maong ampo na lang! Lang! Buwa ko, yabang! Ay! Tingaw ka lagi. Di ko magpautang. Magkapiubos ang pagkatiray. Mangutang ko. Oh, tarawa. Tarawa rin. Tarawa sa kunda. Oh, siupaw? Yes, your favorite. Be, dali. Dayon! Bitaha gid ning dula tay dada kay padayunon kita. Thank you, Ters. Be, ambing siupaw. Sure. Unsa ba imong tuyo? Pina-insert para ba di ay ka? Ni ako tiray para formal nga mamisita nimo. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.